Saro pa, labayan may basura din na nakikibutang kartola. Saro, labayan pa ni. Matay. Kain na pati yan. Takaigit ako, malibang sa kobe. Muna na ko. Tapi pa dito sa adan, kunari. No, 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 no. Uy, ano bu? Uy, ano eh? Hasam na labay na ako ng basuraha, uy. Teka sa, usam na. Kasi gisuwat diya. Ay, tuwaray, unsa ka nagibutang diya eh. Pwedeng ilabay ang basura diha dapita. Tugro eh. Matay, marugma o maginigi ko ito kong maestra o. Na ay, maunig tudlo sa kong maestra. Maulig gini. Maulig ko sa kong maestra ba? Tudlo, siya. Pwedeng ilabay ang basura o basura dini dapita. Ha? Gago! Pwedeng ilabay ang basura dini dapita. Maulig gini. Labay. Ano nga? Tayo bisa. Sakay, bakit kinay? Kung ano, kung baka mo nakasuwak doon, pwedeng ilabay ang basura din na pita. O sila na maglangay eh. Kung ito balik ko na rin, basta nasa ito nilabay dito. Pating kong tao din eh. Pag-uri on. Ay, labay, nagsaba-saba. Ay, gilabayan na sa yung napita eh. Ako rin on. Pwede, ilabay, baka na rin napita. Hoy! Boss! Oh! Ay, nailabay! Usap na magilabay! Ay, basura na! Giing na di ka na. May gibutan daw. Dili palabayan. Tiya napita. Ginadili ang paglabay o basura dinhi napita. Gibutangan yun na ako ganyan kartula ha. Paano hilabayan man mo niya? Bot-bot ka, boss! Kasi bot-bot! Pwede, ilabay ang basura din ng napita. Mana ako nang gilabay diya? Ano ako gilabay? Gibutan na ginadili ang paglabay basura mo. Gilabayan man mo. Na, makala dito. Ako'y kasukanan ni mo gilabayan di naman na palabayan. Ang nga ni ay, maipitaan ni bay. Nga, pwede ilabay ang basura din ng napita. Na, dito na palabayan na. Gibutangan niya ng kartula. Ay, klaro. Wala ito klaro pagkasuwatan niya ay. Balda na ba day? At ito na, boss! Hoy! Kaya na yung basura! Ano ni? Pilan ba mo? Saka na! Ilan ba niya ako? Nag-iingnan na di palabayan din. Di palabayan dyan. Tayo ni mo, boss. Na Di po nakabutang. tao. Ginadili. Imong gilabayan dyan. O ikasakpan ka na po sa naglabay. Ika na naglabay dyan eh. Pwede ilabay ang basura din ng napita. Anong? Ano ako na ilabay, boss? Abos. No, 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 no. Ay, si binuang niya. Binuang niya ba? Hoy! Asa na ganakman yung basura? Tawhana! Idagan manono! Ibiyari yung basura! Doon noon.